Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 23 niining bulan sa Hunyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation, makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mo kini atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios og karon atong awiton ang awit nga naguluhan. Magaduol ako og ni ako Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon ang dalang salam dagina kami ni ako Dios ni ako inabuhi ko ihalad kanimo ni ako Dios ni ako Lihukang Espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntakon nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukmuan pasidunggan og pasalamatan kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kun aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Naghatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog mga halad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong Amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kan-a, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon nato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglikon sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Magampo ta langit no namong Amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ining among communion diin nagasimbolo sa lawas og sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi niini padayon namo masangyaw imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron daghang pa makatawhan nga magmata og mahibalik diha kanimo og daghang usab ang makatawhan nga makabaton sa kadasig og kalipay diha sa pag-alagad kanimo. O nini among pagpadayon diha sa pagsimba kanimo, itugot Amahan ngang imong balang espiritu, magapadayon karon sa pagpanglihok ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin, ug ablihin na usab amo makasing-kasing andama kini nga mahimong kapugsan sa imong mga pulong aron nga kaming tanan, padayon gayod nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong kabubuton. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang tanan magingon. Amen. Akong gyang ang tanan sa pagtindog, agi pagtahod sa balanong pulong, nga tumabasa sa basahon sa Kolosas, Kapitulo 1, Versikulo 11, hanto na sa Versikulo 14, nagingon din eh. Hinaut unta, ngaligunon kamu sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom, aron makaantos kamu sa tanan uban sa pailob.
Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong tako sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan dito sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya, gikan sa gahom sa kangit-ngit o gidalangad to sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Nga mo'y nagluwas ka nato o nagpasaylo sa atong mga sala. Mao kini nga itong mensahe kung balanong pulong nining takna o kinisumpay kagahapon o sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan pag-ampo sa pagpasalamat. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, ato na sayran mga ison nga si Apostol Pablo nag-ampo ngadto sa Dios uban ang mapagpasalamat dili tungod sa mga butang nga iya naangkon kundili tungod kay nakabalita siya alang sa makatauhan sa kulusas nga nahimo nga mga magtotoo sa Ginoo. O nagpasalamat siya ngadto sa Dios alang ini matauhan na bisan tuod nga dili siya mao ang una nga miwali kanila. Nagapasabot lamang kana nga diha sa kasing-kasing sa alagad sa Dios ana-ana ang gugmang Dios nun nga samtang ana-ana kanian ang pagbatia nan malipay ka kun adunay makatauhan nga madala diha sa tilan sa Ginoo. Og sa pag-ampo ni Apostol Pablo mga igsoon alang niining matagakulusas uban ang pagpasalamat iyang giapil sa pag-ampo nga kinimatauhan na magtubo diha sa pag-alagad ug mulahutay gayod diha sa pag-alagad sa Dios. O kay ang tao makalahutay man kun sila makadungog sa pulong sa Dios, mao kana nga ang gibuhat ni Apostol Pablo. Nagpagamit siya sa Ginoo, pinaagi siya ang pagpadala sa sulat alang ini matauhana, aron pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo alang kanila sila makabaton sa kadasi ug kalipay diha sa pag-alagad sa Dios ug magtubo sila sa maong pag-alagad sa Ginoo. Ingon niini usab mga igsoon ang hinungdan orasyon ngano nga kita adunay programa dinhi sa radyo ug ang atong tuyo niini mga igsoon mao nga kita makapambit sa pulong sa Dios alang sa daghang pamakatawhan aron nga tungod niini mawalihan nato kadto makatawhan nga wa pa mawalihi ug mahimo magtutuo ang mga dili magtutuo ingon man madasig kadtong nga bugnaw sa pag-alagad ug aron usab nga magtubo diha sa pag-alagad sa Dios kadtong mga bag-o pa nga mialagad sa Ginoo. O kining atong pagwali dinhi sa radyo mga igsoon alang kini kaninyong tanan, wala kita'y gipili niini. Bisang pag-asa kang grupuhan na gikan, welcome ka nga maminaw nini atong programa matagbuntag. Kay kini alang man kaninyong tanan, ug nasayod ba kamo mga isoon, nga ako kining gibuhat tungod kay una sa tanan, nagaampo ako nga daghan pa makatauhan diin madala diha sa tilan sa Dios. Og kawang ang atong mapag-ampo, kundi puta magpagamit sa Ginoo. Mokana nga alang ni ato makatauhan nga nag-ampo alang sa kaluwasan sa uban, kinanglan usab nga mulihok ta magpagamit ta sa Ginoo sama ni Apostol Pablo mga isoon nga wala lamang siya nagpabilin nga nag-ampo alang sa matagakulusas kundili mihimo siya mga lakang, mihimo siya aksyon aron nga mutubo gayod ang makatauhan nga iyang gipaluyuhan sa mga pag-ampo. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Kulusas Kapitulo 1 Versikulo 11 hantod na sa versikulo 14 matod pa. Hinaut unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makaantos kamo sa tanan uban sa pailob. Dinhi sa versikulo 11 mga isoon giskutan ni Apostol Pablo ang iyang panghinaut alang sa mga taga Kulusas nga sila maligon sa kusog nga nagikan sa mahimayaong gahom sa Dios. Kay kita sa atong pagkakita ingon nga kita tao lamang doon na kita'y kahuyang o limitado lamang ang atong mga kusog. Mao kana nga ang kada usa kanato nagkinanglan sa kusog gikan sa maymayaong gahom sa Dios. Mao kana nga atong iampo nga kita mahimong ligon og dili lamang kay kita ra ang mahimong ligon kundili ato usang iampo ang uban pang mga magtotoo nga sila mahimong ligon diha sa pag-alagad aron nga ang kada usa makalahutay gayod niini nga mong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Og labing maayo nga atong iampo nga sa mga dapit nga kita adunay kaluyahon nga kining dapita may labaw nga ligunon sa Dios. Aron nga tungod niini dili kita matarog sa diha nga dunay mga pagsulay nga muuyog sa atong kinabuhi. Matod pa sa pag-ampo og panghinaot ni Apostol Pablo sa mga taga Kulusas dinhi sa bersikulo 11, hinaot unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makaantos kamo sa tanan uban sa pailob.
ang toyo mga isoon nganong giampo ni Apostol Pablo ang kusog alang kanila aron nga sila makaantos uban ang pagpailob. Kaya ang pag-alagad sa Ginoong Dios mga isoon, dili kini siya pahayahay, kundili dunagyoy mga pag-antos. Ug aron nga kita makapailob niini nga mo mapag-antos, nagkinanglan kita sa kusog nga gikan sa Dios nga moy muligon sa atong kahuyang. Ug matingala na lang dayon kita nga bisan daghan og dagko ang mapagsulay nga mihasmag sa atong kinabuhi, apan matingala ka nga nakalampos na ka sa pag-angat o pagsubida sa mga pagsulay sa kinabuhi. Og niining tanan mga ison, angay nga kita magpasalamat ngadto sa Dios, kay kun wala ang iyang mga tabang, kun wala ang iyang kusog, dili kita mahimo nga makalahutay o dili ta mahimo nga magmalampuson niining tanan. Mao nga sa matag higayon, magampo kita kanunay labaw sa tanan sa espirituhanon nga mga butang og nagpasalig ang Ginoo nga bisan unsang atong pangayoon kini iya gayong ihatag, labi na gyud kun kini alang sa espirituhanong kaayuhan sa kinabuhi sa kada usa. Padayon ta sa bersikulo 12 matod pa. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong tako sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katauhan dito sa gingharian sa kahayag. Dinhi mga isoon sa bersikulo 12, giawhag ni Apostol Pablo alang sa matagakulusas nga sila magpasalamat sa kaluwasan nga ilan ambitan diha sa Ginoo. Nga tungod sa mong kaluwasan sila nahimong tako sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katauhan dito sa gingharian sa kahayag. Mauna nga angay gyud nga pasalamatan ang Dios niining kaluwasan nga naambitan nato nga makatauhan. Dili lamang ama tagakulusas moy angay nga magpasalamat sa Dios, kundili lakip na usab kitang tanan, ikaw, ako, kay kita mga isoon na himong takos bisan unta nga kitang mga tao dili takos nganuman kay kita mga tao mga makasala man unta. Apan pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, og pinaagi siyang bililhon og hamili nga dugo nga naula dito sa krus. Ang ato mga sala, iyan ang gipasaylo sa diya nga kiniato ng ginursulan. Tungod kay ang dugo ni Ginoong Kristo mo'y iyang gihalad ngadto sa Amahan, aron nga sa paagi niini mahugasan ang atong hugaw o bulingon nga makasing-kasing o aron mapapas ang atong mga sala. O kini mga isoon mao ang nakapahimo natong takos nga mo ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katauhan. O kung atong sabton pag-ayo mga isoon, wala gyutay laing mahimo aron kita mahimong takos. Ang atong mga maayong buhat, ang atong kausaban, ang atong kabag-uhan, dili pa ni siya paigo mga isoon aron kita tawgon nga takos. Apan salamat nga pinagi sa dugo ni Ginoong Kristo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo ang atong mga kasalanan, iyan ang gipasaylo. Ang atong buling hugaw nga kasing-kasing, iyan ang gilimpyuhan. Og tungod nini, kita gihimo niyang takos. O kita nahimong takos alang sa gitagana sa Dios sa iyang mga katauhan. Busa atong pasalamatan kanunay atong Ginoong Dios niining kaluwasan nga atong ambitan diha sa Ginoo. Og mas maayo nga kanunay natong pasalamatan pasidunggan ang Dios alang niini aron dili ta malimot nga kita di ay giluwas na sa Ginoo. Kay kun ang tawo ra ba malimot nga siya niluwas sa Ginoo, mao na ang hinungdan nga siya makabalik sa pagbuhat sa pagpakasala. Apan sa diha nga kanunay nimo mahandom nga ikaw niluwas sa Ginoo, nantungod nini kita mga tawo mo kalma og makalikay na dayon kita sa pagbuhat sa mga buhat nga wala kay muti sa Ginoo. Ug ang ato mahimo mao na ang pagpaningkamot nga kita makapahimuot sa Dios. Padayon ta sa bersikulo 13, matod pa kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga mao'y nagluwas kanato og nagpasaylo sa ato mga sala. Mga igsoon din sa bersikulo 13 o bersikulo 14, giskutan din nga kitang mga tao, giluwas kita sa Dios gikan sa gahom sa kangitngit. Giluwas ta sa Dios gikan sa gahom sa sala. O gidala kita ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga mao'y nagluwas kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Dinhi mga igsoon, klaro kaayo nga kita giluwas ni Kristo o gipasaylo ta niya pinaagi sa iyang dugo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Mao kana nga tungod niini mga igsoon, angay lamang nga kita
kanunay magpasalamat sa Dios. Magpasalamat ang atungod sa gugma sa Dios kanatong tanan nga makatauhan, dili lamang sa Israel kundili sa tibuok kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak kamo si Ginoong Kristo. Ug magpasalamat ang kang Ginoong Kristo kay wa siya magdumili sa paghalad sa iyang kaugalingon, midupa siya dito sa krus alang sa atong mga sala. Iyang gihalad ang iyang dugo, giula dito sa krus. Aron nga sa paagi nini, mahugasan ang atong bulingon o hugaw nga makasing-kasing o ang atong makasasala nga kinabuhi. O ang ato lamang ikabalos ni ining tanan ngadto sa atong buhi nga Dios, mao lamang ang atong pagpasalamat kanunay ngadto kaniya. Uban ang atong makanunayon nga pag-alagad kaniya o padayon nga pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Panahon na usab nga kung magahimo sa pag-ampo. Akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Ngaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ngaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na. Kay maghimo na sa baku sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyotayng hikap mo Ginoo. Sa diyotayng hikap mo Ginoo. Amahan amo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw magpahinomdom gayud kanamo aron nga kami dili mabugnaw sa among pagpangalagad kanimo aron nga kami mo padayon umulahutay gayud sa pag-alagad. O Dios pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunang sa buhat hugasi among makasingkasing ug himo kining putli sa imong atubangan ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan ug solbara o Dios ang among mga problema. Bubuoy usab kami o Dios sa imo mapanalangin labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ila makinabuhi uban silang tibuok pamilya. Panalangin o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaw-adlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-anto sa insomnia, nervios, diabetes, high blood, arthritis, tumor sa utok, pagkalipong, labad sa ulo, ubo, sipon, hilanat, cancer, guiter, ulcer, sakit sa kaunuran, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios maluoy ka. Ug pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo akong giabog ug ginginlan, ama na tayo espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios milagruhi ang kadausa maluoy ka. Ug baguha sa ingpit ay mo makatauhan, ug tangtanga ang mga bisyo. Ug himuaw sa mo Dios kang tibuok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipailayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrehon. Ug amo sang giampo Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso ug epektibo sa ilang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalay gon ka o Dios walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Hunyo 27, adlaw nga Huwebes ang ato nga mga panagtigom anha pagayamoon sa Municipal Plaza sa Pinyan sa Buanga del Norte alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha ako sa Boulevard sa Dipolog City diha dapit sa may playground. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa atubangan sa Municipal Gym sa Ruha sa Buanga del Norte. Hunyo 28, adlaw Biyernes, anha ako sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor alas 9 sa buntag. Sa Baybay, Liloy, Sambuanga del Norte, luyo sa gasoline station dool sa terminal. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag,
at bang sa pilot school sa sindangan sa Buanga del Norte. Pagkalauna sapon anha ako sa waiting shed sa Municipal Plaza sa Siayan sa Buanga del Norte. Hunyo 29 adlong Sabado anha ako sa City Plaza sa Pagadian City alas 9 sa buntag at bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa udto anha ako sa Municipal Plaza sa Mulawi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sapon anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. O karong bulan sa Hulyo mga igsoon, maunang akong ika-17 katuig sa akong pagwali din sa radyo. Tungod ni ana, aduna kita'y pagsalo-salo nga paghimoon diha sa ato may schedule sa inyong madapit sa bulan sa Hulyo o bulan sa Agosto. O maukini ang ato mga schedule sa bulan sa Hulyo. Hulyo 4, adlaw nga Huwebes ang ato nga mampanagtigom anha paghimoon sa residensya ni Crispin o Rosita Renegado o Dudoy Renegado. Alas 9 sa buntag sa Spring Village Pangantukan Bukidnon ubos sa gasoline station. Pagkalas 3 sa hapon anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Hulyo 5 adlaw Biyernes anha ako sa residensya ni Nanay Evelia Villamor alas 8 sa buntag sa Procjes Walingwaling Street, Compostela, Davao de Oro. Pagkalas 10 anha ako sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Procdosi National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Talisay. Pagkalas 3 sa hapon, anha ako sa residensya ni Jubil Makoto Senior sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte at bang sa Public Market. Hulyo 6, adlang Sabado. Anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhi Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Diosdado Quisaot sa Roscom Village, Padada, Davao del Sur. Hulyo City sa Tagum Uglupon. Hulyo 8 sa Davao City ug Panabo City. Hulyo 10 sa Sagay Bourbon, Cebu, Paho Proper, Danbantayan, Cebu ug Dayhagon, Medellin, Cebu. Hulyo 11 sa Kawayan Masbate, Puro Placer Masbate, Sentro Placer Masbate ug Bilis, Katayngan Masbate. Hulyo 13 sa Ubay Bohol ug Tagbilaran City. Hulyo 14 sa Cebu City ug Danao City. Hulyo 15 sa Toledo City ug Hilaitan, Gihulngan. Hulyo 16 sa Crossing Vito Escalante, San Isidro, Calatrava ug Canlaon City. Hulyo 17 sa Gihulngan ug Himalalod. Hulyo 18 sa Mabinay ug Baes. Hulyo 20 sa Caninsing, San Francisco, Camotes. Hulyo 21 sa Ormoc City ug Naval. Hulyo 22 sa Palompon, Matlang ug Libertad, Isabel. Hulyo 23 sa Aboyog ug Baybay. Hulyo 24 sa Maasin ug Hindang. Hulyo 27 sa Pagadian, Mulawi ug Mahayag. Tambong ug sinatia ang kaybulungang buhat sa Dios. Ug kun aduna kamoy gigahin nga tabang ikapulo ug mga halad, pwede ka na ngayong itunol kanako personal. Pwede usab ngayon ka na ipadala pinagi sa Ardi Punsyap, M. Lulier, Palawan Punsyap o uban pa. Text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. Hinumdumi nga sa diya nga ikaw makatabang sa buluhaton sa Dios. Sama ka na nga ikaw apil nga miwali misangyaw sa pulon sa Dios. Og laomi nga ang Dios magpanalangin kanimo. Ug hanto na sa ugma kini si Pastor Estojim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kay Pastor Estojim Bation, ikaduhang Korinto 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.